Maayong adlaw kanatong tanan, ilabi na sa atong mga televiewers ug sa atong mga tigpaminaw sa Radyo ng Bayan Cebu ug sa My TV Cebu Channel 30. Welcome sa atong weekly AGIO PIA 7 Forum. Karong adlaw ato ang ikahiuban ang ahensya sa Social Security System kun SSS. Palaran kaayo ta karong adlaw nga mauhiuban sila kay murag taud-taud na sad no nga ato ang ahensya wala nato mag-guest sa ato ang forum. Ato ang pasalamatan og dako si Ma'am Janice sa maong higayot. Ang ato ang mga bisita magpasabot ug paila-ila kanato sa kung unsa kini nagkalain-laing serbisyo ug programa nga gidalit sa SSS sa atong publiko. Please join us in this interactive forum. Hinatod kanato sa Philippine Information Agency in Central Visayas in partnership with Association of Government Information Officers in the region. So we are on delayed broadcast over Radyo ng Bayan Cebu ug sa My TV Channel 30 on Sky Cable. That's every Monday to Saturday at 3 p.m. and on Sunday at 4 p.m. Kini ang inyong host karong adlaw ni balik na sad si Carmen Matis of PIA ato ang kauban karon ang akong co-host, ang maanyag nga co-host na usab nako nga si Miss Amor Saludar. Miss Amor, i-greet ang atong mga televiewers karon. Yes, Miss Carmel, may adlaw kanatong tanan. Kuyog nato karon ang atong mga representative o official sa Social Security System. Unahon ako diri sa akong tapad si Mr. Alexander Christian Earl Hinelsa, ang atong Information Officer sa Social Security System. Uban usab nato si Miss Melvin Disoyo, ang Information Officer sa Social Security System. So Ms. Carmel, ato sa silang pangayuano sa ilang opening statement. Magsugod ko ni Sir Alexander. Yes, so ako si Mr. Alexander Janelsa, ang Information Officer sa Social Security System. Dakong kalipay sa imbitasyon nga inyohang gihatag kanamo karon sa Social Security System para maka-spread ta sa information ug makahimamata ug labaw sa tanan, makapahibaw ta sa unsay maayong benepisyo ug mga programs nga gi-offer sa ato ang opisina. Ato usab na taga-taganong higayon si Ma'am Melvin para sa iyang opening statement. Ug salamat sa pag-imbitar sa amo ang agency para sa matagaan kami higayon nga ma-impart ug ma-share nato ang mga bagong programa ug matubag pud nato kung naa may mga pangutana or concerns ang ato ang mga guests. Hinaot nga makahatag kami ninyo no og maayong impormasyon karong adlaw. Daghang salamat. So ato na sigurong sugdan ang ato ang forum pinaagi sa pag-ila-ila unsa man ni ang SSS, asa kini nahimutang labi na diri sa mga wala nakahibaw kung asa man siya diri nahimutang sa Sugbo, pila ka branches ang naa niini ug unsa ang ilang mga serbisyo nga gidalit sa publiko. So ato ay hatag kang si Sir Alex. So ang Social Security System, a total of 7 branches na karon ang nagserbisyo kanato diri sa atong probinsya sa Sugbo. So as of the moment, we are 7 plus 2 service offices, and currently we are making a move nga mag-expand ta. So first off, ang ato ang Cebu City branch nga nahimutang sa Osmeña Boulevard, mao ni ang atbang sa Land Bank, just across Land Bank ug tupad sa DBP. Another branch nga ato ang gi-open just recently ug bag-o ra kaayo within Cebu City, ang ato ang Cebu City NRA branch, North Reclamation Area branch, nga naa nahimutang sa Robinson's Galleria naa sa 3rd floor lingkod Pinoy Center. Ang lain na po nato nga branch kaya naa sa SSS Mandaue, aduna doon na to nahimutang sa J Center Mall. SSS Lapu-Lapu City branch sa Island Mall sa Pusok, Lapu-Lapu City. Aduna pud kitay branch sa SSS Toledo, naapod sa ato ang
Bugo branch. Bag-o ni sila namalhin na sa SIM Business Park. Yes, that's SIM Bugo Business Park. Og ang atoang branch na naa mahimutang sa SSS Talisay sa second floor Gaisano Tabunok, Talisay City, Cebu. Dayon sa ako ang gihiskot pod ganina, aside sa ato ang 7 ka mga branches na apud tay service offices nga strategically located sa ato ang Robinson's Fuente, dili sa Cybergate sa Robinson's Fuente. Yes, naa na siya sa third floor og ato ang sa SM service office sa SM City Cebu sa government services section. Sir, we'd like to ask, unsa man mga services ang ato ang gidalit sa publiko sa maong ahensya? Mainly ang sa toang branch is complete services gikan sa verification sa toang membership sa coverage as well as sa mga magpa-amend sa ilahang mga records sa SSS. So all-in-one na natiya sa ato ang membership, also sa mga mo file ug mga pribilehiyo sama sa ato ang loans as well as sa mag-claim sa mga benepisyo sa sama sa atong retirement, death, funeral, maternity ug sickness claims. Also sa if I may add, that was for our branches. Sa ato ang service offices, medyo naalantay limitasyon gamay. However, mostly fast lane services na ang ato ang ma-avail sa ato ang service offices. Sama sa simple verification of records, also pwede po ta maka-file dito og mga simple claims og mga amendments sa ato ang record. When we say simple claims, sa ato ang sickness ug maternity, pwede ta maka-file dito og sa mga gusto mo file og mga loan nga gusto nilang ma-avail nga privilege sa ato ang opisina. We would just like to correct the notion. Kinsa man ang mga covered sa SSS or kinsa ang mga members ni unlike kay basig mailang ma-compare nga basig parehas rang GSIS and the SSS. So we'd like to get a clarification for that. Yes, daghan kayong salamat sa pag-raise anang concern. So basically, ang ato ang gina-cover diri sa SSS ang ato ang mga private sector. Pero dili ra pud ta limited sa ato ang private sector employees. Kay naa man tay duha ka klase nga covered or coverage sa SSS. Ang ato ang compulsory ug non-compulsory coverage. When we say compulsory coverage, mao na ang ato ang mga employed mga members. When we say employed, labot na sa scope ang atong mga kasambahay as well. Atong employed, ato ang mga employers, ato po nang gina-cover. Dayon na po ta sa non-compulsory coverage, mao na ang ato ang mga self-employed members and voluntary members pod. Kauban na sa ato ang mga informal sector group pod. So mahug diri ang mga OFWs, Yes. sir. Mhm. Okay. So, after getting to know SSS, its branches, its service offices, and what it does or what it offers to the public, let us get to know more unsa pa man ni mga programs nga gidalit sa SSS nato. Aside from that, SSS also collects annual their quarterly, sir, no? Quarterly and monthly or monthly? Let's get a clarification for that from Ms. Melvin. We would like to clarify, with regards to collection for employed members, it has to be monthly. Otherwise, you will be penalized, meaning the employer will be penalized because under the law, for example, for the month of May, it will depend on the last digit of the employer number assigned to the company. So let's say the last digit of the employer ID number is 1. Under the law, the deadline is on the 10th. So, for example, for the month of May, the deadline will be on June 10. So, if the company will pay after or beyond the deadline, it will incur penalties. So, it has to be clarified because the law regarding payment of employed and the law regarding the payment of the voluntary or self-employed members is totally different. Kay kung self-employed man gud or voluntary, they have the option to pay quarterly or semi-annual or annual as long as it is not beyond the deadline because there is a deadline set by the office, no? So to clarify lang, for employed members, for companies, it has to be on the following month depending on the last digit of the employer ID number, because others they get confused kay ang ato ang self-employed or voluntary pwede man gyud mag quarterly or yearly gani pwede, as long as they pay in advance.
So mo na siya ang dapat ma-clarify gyud basta kung employed gani, it has to be paid on the following month. Covered pod ani ma'am ang mga employers like katong may nay mga kasambahay kaning dapat monthly ang ilahang remittance. Yes, ma'am. Because ang employer nato is duha man ang atong gi-define, atong regular og household. So, although lahi sila no nga category, but the same ang ilaha ang gabalaod regarding sa payment. So, it has to be on the following month. Do they get also like penalized or na sila sanction ma'am if ma-late sila pag-remit sa? Sa tua, if you will pay nga late, so mo na siya amo silang computan og penalty. Which is 3%. Yeah, per month. 3% Of the amount due. Now that we were clarified kung unsa ni siya ang method or process of collection sa SSS, at least nakasabot na ta Miss Amor nga kanang ang katura daing non-compulsory nga members nila mo'y pwede mag annual, quarterly, but for those nga mga employers or the compulsory nga mga members dapat gyud monthly ang inyong remittance sa inyo. So we have to keep that in mind, especially karon murag na ay mga allegedly noted nga mga employers nga medyo delinquent sa paghatag sa and ma-affected ang mga members. So let's proceed. Sir Alex, sir, do we have the number as to pila kabok na ang present SS members and pensioners as of unsay latest data na to? Sige, Ms. Melvin. Approximate lang ma'am because we are already in almost 37 million members. As to our pensioners, we have 2.2 million pensioners. So that's why nga medyo naningkamot kita with the collection, no, because we are really paying millions pud sila ang number of pensioners because our pension manggod does not only stop with the member. Because when the member dies and he has primary beneficiaries like the legal spouse, it has to be legal spouse, and children, minor, that is legitimate or illegitimate, we have to pay for their pension, di ba? And there is of course a limitation as to the age, but as to the wife, that is lifetime, di ba? As long as the wife is still alive, magdawat gyud siya og survivorship pension. So meaning our pension does not stop with the members only, no? So naa siya derivative benefit. So mo derive ang benefit from the member. So kung mawala si member ngadto na pud sa iyahang legal beneficiary. So that's why continuous pud ang atong pagbayad. So that's why we have to be very vigilant with the collection and we have to encourage membership para sa continuous gyud ang benefit nga mahatag nato to our members. So, ang kaning 37 million and 2.2 million nga pensioners, ma'am, this is all over the country na niya siya. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ma'am, di ba ang pensioners, usually they are kanang uban ana kay na nga sakit na, ang uban kay di na makalakaw or na mga disabilities. So, do you have a process of confirming as to are these members still alive or kanang ilahang family gina ano ba ang ilahang mga requirements, sir? Yes, aduna tay ginalihok nga programa nga atong ginatawag nga annual confirmation of pensioners. So pamaagi ni sa opisina to confirm kung ang mga pensionado and as well as ang mga survivors nila kay qualified paghihapon, eligible nga mo receive og pension, and most importantly ato ang ma-determine nga buhi pa ang mudawat sa pension. So what's the process, sir? Like, do they get to submit papers, documents, or kamo na mismo ang mo adto sa pensioners themselves? Yes, aduna tay simple nga pamaagi ra jud sa pag-confirm. Ang ang membro pwede kaayo nga modangop sa pinakaduol nga SSS branch ug pwede pod sa ang service office nga mo adto sila personally and to confirm nga they are still alive. Lain pod nga pamaagi karon nga nakitap na ta sa ang mga higala ug mga kauban sa bangko. Mostly daghan kitang accredited nga mga bangko nga pwede adto sila mo confirm kay naman na sila mga bank accounts po dito. So mo confirm pod sila annually nga they are still alive pod. Na po tay laing means nga pag-confirm sa ang mga members na po sa mga disabled and as well as mga OFW members nga this time tabangan ako sa pag-discuss ni Ma'am Melvin anak nga pamaagi.
Sa ato ang mga pensyonado nga living abroad tungod kay syempre no because of the distance, so ato ang gi maximize ang paggamit sa ato ang kaning atong technology karon no. So sa pagkakaroon nag-offer na kami sa kana bitong through Skype. So kung si pensioner daghan gid kayo ta actually living abroad, naami email www.ofw.relations.gov mo email si pensioner nato nga living abroad kay mo paset siya og time kay naaman tay disparity no as to our time kay lahi man ang oras no sa laing-laing nasod sa atua. So mo set ta og time sila actually mostly ang atong pabuton ana ang ato ang pensioner no at their convenience. So mo set sila og oras, so mo adjust mi diri sa kita diri sa Pilipinas unya mag Skype to Skype na lang ta. So mo na usa sa ato ang latest nga gi-offer for our OFWs para dili na hassle sa ilang end nga moadto pa sila sa Philippine Consular Office, although we have foreign branches abroad. Oo, we have actually a lot of foreign branches abroad, especially sa Middle East. Pero naman uban nga layo ang ilahang gipuy-an sa mga usually magud na ata naka-attach with the Philippine Consular Office or the Philippine Embassy. So kung distansya na gyud siya, why not use our technology? So what mo atong gibuhat karon? So convenient na gyud kaysa abroad, kana wa may problema gyud no ang ato ang internet facilities didto. Also, ang kani ato ang mga disabled pensioners tungod sa ilahang situation nga disabled na sila, naami gitawag nga domiciliary verification. Ang pasabot mo pahibalo lang sila namo kung asa nagpuyo ang pensioner, tagaan lang mig sketch no mas for easier bitaw nato nga pagpangita kami na ang muadto. So mo na siya atong gitawag og domiciliary para dili na mahago ang ato ang mga pensioners, although ato po siya gina-schedule kay naman po uban nga ang iyahang balay na asa let's say Toledo, yang usapod na asa Cebu City. So syempre ato intawong verifier dili man pud pwede nga mutuyok sa entire Cebu in a day no. So amo lang sa siyang gi-schedule nya mohangyo mi sa pensioners nga musabot lang kung dili gyud nato dayon ma-accommodate ang tanan kay pretty gyud natong daghana actually of pensioners diri sa Cebu. Oo. We have the specific number mang pila ka pensioners ang Cebu alone. Sa Cebu alone wala dili ta kahatag sa exact number of pensioners kay ang tendency manggod sa ato mga pensioners let's say sa Cebu na muyo eventually manggod ang uban mo balhin og province. So mo nagig annual confirmation of pensioners ang among data mag-usab-usab na labi nagmasakit. So let's say Cebu sa siya no, sa nagtrabaho pa, sa bago pa siya nag-retire diri sa siya. Later on, igpa-confirm niya tuwa na day siya sa Leyte or kana bitaw mga provinces. So ang ato ang data actually every day siya nag-usab tungod kay ang ato ang mga pensioners naagyoy mamalhin. Oo, mobalhin gid og residents mostly. Going back sa ato ang mga pensioners, di ba natoy I think increase nga gi panghatag sa ilaha. What's the update? Nana ba ta sa first tranche or second tranche if I'm not mistaken? Yes, actually we were able to complete the 3 tranches na sa ato ang pension increase. So effective January of this year 2017, epektibo na tong ato ang gilihok sa ato ang presidente nga ipa-increase ang ato ang pension og additional 1,000 pesos benefit sa mga tanan natong pensionado. So Katong 2.2 million sir na tagaan para na sa ato ang tanan. 2.2 million pensioners. So nagsugod na it started in 3 tranches. Nagsugod ni siya ang first na to is kada week to sa March. Yes. So first week sa March, second ug third. So para to sa for the months of January, February and March. So sa pagkakaron, it's fully implemented na ang ato ang increase nga 1,000 pesos nga pension sa tanang pensionado sa SSS. Yes, ma'am. So when we say tanan pensioners, not only sa ato ang retirement pensioners, including sa ato ang mga survivors pod. That's good news sir kay mora ba gyud na ang ilang gipaabot nga madungog, especially that it's the campaign promise of our president Rodrigo Duterte. But with that promise said sir, di ba naapoy marag iyahang partner nga collection hike, proposed collection hike? May we get an update on that, ma'am? Oo, as of the meantime, if na-notice na to, wala gyud announcement because actually kato siyang proposal was actually just a proposal no. We were really kana ang dependent upon the approval of course of the legislators no
and of course eventually with the president. And as of the meantime, it was said, diba, the last time nga, maybe there will be a contribution increase on the month of May 2017, pero nag-May naman ta. 2017 niya, wala actually pa. Because actually, wala pa siya approval. The proposal lang siya, pero we are doing other measures and methods to be able to, kung mahimo lang, dili na lang yun siya mag-increase in contribution. Kung i-implement ang increase, ma'am, how much is that ang increase nga i-implement, ma'am? Because right now, our premium rate is 11%. Yes. And the proposal was that it will be increased to 12.5. But then again, it was only a proposal. So 1.5% nga increase. Ma'am, kabahin sa kanang moratorium bitaw sa mga delinquent na nga mga loans. Unsay ato ang update ana, ma'am? Okay, so doon na kita recently concluded nga loan restructuring program. Kaning programaha ato ang gina-offer sa ato ang mga membro sa SSS nga delinquent sa ilahang pagbayad sa atong loan. Ang kaning programahan natong gi-offer kay it started and it ended just very recently. It started last April 28, 2016 and it concluded and ended April 27 of 2017. Kompleto nga usa ka tuig jud nga gina-offer nga programa. Kani nga programa kay gi-offer sa ato ang mga membro nga importantly calamity stricken. So yes, sa mga membro nga nakasinati og calamity, not necessarily nga ilahang availment sa ilahang loan kay calamity in nature. Para ni sa mga membro nga naagian og mga bagyo or any state of calamities as declared by our NDRRMC sa ato ang mga local nga mga areas to check if qualified ang ato ang mga membro. Well, so far, allow me sad nga for this avenue to discuss more sa ato ang mga members nga ni-avail sa ato ang loan restructuring program. For Cebu alone, for our branch sa Cebu City, we have a total of 17,400 applicants nga na-cater for the entire year from April 28, 2016 to April 27, 2017. That's a huge number na for one branch alone for Cebu City. So daghan kitag natabangan, and out of that 17,400, we have a total of 13,500 approved applications. So, on the other hand, naatay a total of 3,900 disapproved applications. When we say yes, so, was really expecting you would be asking that among sa reasons sa disapproval. Well, majority sa ato ang disapproved nga mga loans are non-delinquent in nature. So, not everyone was can qualify sa pag-apply na to sa atong loan. When we say non-delinquent, these are loan applications filed after August of 2015. So allow me to clarify, any loans filed before August 2015 may and can qualify sa atong loan restructuring program. Dayon, aside sa ana is ang atong mga penalties. Kay atong loan restructuring program kay penalty ra ang ato ang ginakondon ani. So it's a perfect avenue for members to pay only their principal nga gipang giloan and as well as na accrue nga interest over the span of time nga na left delinquent siya. So most cases, based on my experience as well kay being one of the frontline personnel nga naka-assist jud sa kadaghanan sa ato ang mga membro sa pag-process aning loan restructuring, dagko jud nga penalties ang nakondon. Dako kayong tabang ni sa mga membro nga nangandam sa ilahang retirement nga umaabot. Atong 17,400 applicants, and out of that is 13,500 ang na-approve ng application. Most of them, kuan ba sila naka-experience of calamities or any incident mo nang ni-apply sila? Yes. So allow me to be specific. Hilabi na diri sa ato ang lugar sa Cebu. So para sa ato ang area diri sa Cebu, kay ang calamities nga gi-allow sa NDRRMC and as well as approved by SSS is tulora. For those members nga nakasinati sa 7.2 magnitude earthquake, which I believe daghan jud kaayo ta nga naka-experience ato. Aside from that was the Typhoon Mario and labaw sa tanan ang Typhoon Yolanda. So kani nga mga, if you have been part or if you may have experienced this type of calamity, then definitely you can or you may qualify sa ato ang loan restructuring program. Okay, once again, dili necessary nga salary loan ang ato ang gi-file so long as na delinkwenta sa pagbayad sa ato ang loan
og nakasinati ta ani nga type of calamity, dayon mo attest ra ta through an affidavit of residency nga I have been living in this area when that type of calamity happened, then that is part of our qualification process nga maka-avail ta sa ato ang loan restructuring program which has just concluded recently. What about for those katong mga na-reject ang application, sir? Like, do you have other options for them? Yes, definitely. We don't stop at telling them nga we don't say nga unfortunate nga wala naka-qualify. Kay kita man tingali tanan kung naatay mga problema nga gi-encounter, natay mga concerns, we always end up finding a solution. So mo man na importante mo offer man jud ta og options and solutions sa ato ang mga members who are not able to qualify. So number one ka sa ato ang mga gina-offer og basic nga solution is para sa ato mga membro nga who are still working, muhatag ta sa ato ang statement of account, because also it is mandated by law nga for those employed members ipadayon ta ang ato ang salary deduction through salary deduction rather sa pagbayad sa ato ang loan. Also, if naa sila means of extra sa pagbayad, then they can also personally pay hinay-hinay sa pagbayad sa ato ang loan pod. How much ang interest, ana, sir? Yes, so sa ato ang loan is part sa ato ang terms and conditions as defined by law sa pag-avail sa ato ang loan sa SSS. Specifically sa salary loan, we have an 10% interest per annum. Along with that is 1% penalty per month for every month nga makaskip ta sa pagbayad on schedule. Do we have a specific ceiling, sir, as to pila lang ang pwede nilang ma-loan, like if ingon ani ang ilahang sweldo? Yes. So we do have a specific bracket. Okay, if we may see it in a picture, ang ato ang benepisyo sa opisina nga gina-offer is always proportionate. Allow me to use the term, is always proportionate sa ato apong monthly salary credit or contribution nga ato ang ginahulog sa opisina. So as of the moment, there are two types of loan man. It's a 1-month equivalent loan and as well as a 2-month equivalent loan. Magdepende sa ato ang tenure o sa ato ang membership sa SSS. When we say 1-month equivalent nga loan, that is a total of 36 monthly contributions, 3 years. Ang ato ang 2-month salary loan, that is twice sa ato ang 1 month, so also that's a total of 72 months nga membro o nagahulog na ta sa SSS, 6 years. 6 years. So going back sa imong question sa ceiling, as of the moment, ang ato ang 1 month nga maximum loanable amount would be ang ato apong proportionate nga contribution, that is 16,000 pesos. And to double that amount sa ato ang 6 years, we have a maximum of 32,000 pesos pod for a 72-month contribution. So dapat gyud, sir, ang kani siyang mga mo apply og loan is they are regularly paying, they wagay palta sa isa ka buwan. Dapat ang katong 72 months and the 36 months is kompleto gyud siya before sila maka-apply og loan. Yes, so we should reach that. Then also, not necessarily kanang consecutive jud ang pagbayad, because part man sa ato ang terms and conditions sa pag-avail sa ato ang loan sa opisina is we should be an actively paying member. We have premiums nga nagahulog nahulog rather within 6 months, at least 6 months nga recently posted contributions within the past 12-month period prior to the month of filing. At least clarified na nato, sir, no? Sir, let's talk about another program or kaning gina-offer sa SSS, which is the Peso Fund and the Flexi Fund. What is this all about? Unsa man ni siya nga unsay ma-offer ani sa atong publiko? Yes, so allow me to endorse this to the best person who Miss can discuss Melvin. sa ato ang Peso Flexi Fund. Okay. So, ang SSS, because we want to continually, provide better services to the members, and we know that there are members also nga, ang atong ceiling, which is only 16,000, is really mubo ra na kung tan-aw nato ang sweldo sa, especially if ang ato ang mga member is mga executives, no? Because especially ning mga BPOs, dagko man gid na sila og rate. So ang makuha lang man nga portion nga ang gibayaran for SSS premium is up to 16,000. So kung nagsweldo siya og 50,000, so meaning sobra-sobra gid ang iyahang income. So nag-offer bi karon mo ni atong gitawag og SSS Peso Fund na ami brochures for those who are interested. Open ni siya to employed,
self-employed, voluntary or OFWs. So, unsa man siya ang ato ang peso fund or the personal equity and savings option. Nag-offer ni ani sa katong interesado, whether employed, self-employed, voluntary o OFW, nga pwede ka mag-personal savings ari sa SSS. So let's say kanang gusto ka nga mo bayad ka every month, ang maximum nato nga as of the moment, although na atay proposal ani to increase, ang among maximum in a year nga pwede nimong himuong personal equity and savings option with SSS is 100,000 lang. Also medyo gamay ra gyud siya, no? So in a year, ang pwede lang nimong ma-save ka imong i-deposit with peso fund is 100,000 ang maximum and 1,000 ang minimum. So unsaon man siya pag go about, no? So kung ang requirement gid niya sad is kung employed ka, so dapat actively paid ka by the employer. So regardless of your bracket, pwede ka magpa-member sa peso fund. And then again, 1,000 ang minimum up to 100,000 ang maximum because naamang good tay guidelines kanimang good is covered also with AMLAC or the anti-money laundering law because the peso fund is actually tax-free. So, wala kay tax bayaran, di ba? Sa bangko, kung mag-open tag savings, subject to final tax nga 20%. With the peso fund, it is invested in government sovereign securities. So, secure good actually ang investment, no? And then, it is kanang without tax. So, ang imo, whatever you earn, dili ka taksan. Oh, that is the perks that is given for the peso fund program. Pero, wala, lato siya nga kana bitong bisag pila lang kay syempre no basi gamiton sad sa di maayo no mo na ang kanang gibantayan sa AMLAC or the anti-money laundering law kay basig naatay mga membro nga SSS member pod nga na mga illegal activities adto isulod kay imagine tax free. So but the proposal is we will increase it to 500,000 which is also moopoy ko ano with AMLAC nga not to exceed 500,000. So but in the meantime mo lang sa na siya ang among offer. Ang amo lang is amo ni siyang gusto muna i-disseminate to the public kay medyo wala pa kaayo siya nahibawan tungod lagi sad kay bago pa siya nga program. Ang amo ang gusto i-emphasize is that this is a savings, so meaning this is separate from your contributions. So lahi ang imuhang gi-contribute, lahi pod ang peso fund. Savings gud siya, it will earn and the earnings will not be taxed. Mo nang gusto na mong i-emphasize. As to self-employed, voluntary, and OFW members, if gusto po sila magpa-enroll, ang requirement lang nato is that you have to be paying the maximum contribution which is, as of the moment, 1,760. Ang equivalent salary credit with SSS is kato atong 16,000. Why? Because, syempre, kung mag-savings ka, meaning, na kuha nimo, na-reach nimo ang imong maximum na kay sobra. No, wala mo yung premise nato. So that's why we have to be paying the maximum monthly salary credit of 16,000 which is 1,760 ang equivalent nga premium. And for the Flexi Fund, ang Flexi Fund actually offered lang ni siya for the OFWs. So unlike the Peso Fund, ato ni siyang gi-open din hipod for the nagtrabaho locally. Ang Flexi Fund is for OFWs. So ang ato mga kaning mga OFW abroad kung gusto sila nga on top of their contributions nga later on of course na ay benefits no napagid sila another savings which will earn pod gihapon kanang interest kay amo man gihapon siyang gi-invest in government sovereign securities pwede sila ang difference lang is with the Flexi Fund the minimum is only 200 pesos pero they must also be paying the maximum so our maximum is 1,760. So kung mobayad sila og 2,000, ang extra nga kanang 240 will be, as long as na-enroll na sila, will be placed sa ilang Flexi Fund. And if ang ato lang i-emphasize po, if ang imuhang mabayad is below 200, di siya mo credit. So careful lang sila, kinahanglan not lower than 200 kay kung dili siya, let's say ang iyang monthly is 1,760 o bayad lang siya 1,800 so sobra siya 40 pesos mo float na siya which later on amo ang i-refund o pero sayang kay may naman lang unta kung iya tong isud sa iyang Flexi Fund mo earn gito siya og interest. Ang interest ana ma'am sa Flexi Fund?
The flexi fund is gi-invest na mo siya sa treasury bills. Ang treasury bills man good ma'am, ang rate pod niya is fluctuating. Sometimes 3%, sometimes 3.1, 3.2 depende sa market. So kung pila ang rate at pupunta mo base. But they can definitely ask for a statement kung pila na ang ilahang na-contribute, pila ang na-earn, para makita nila kung pila gid ang ilahang na-earn sa ilang investments. Is this the same setup with peso fund? Yes, it is the same with peso fund. Ang method of payment ana nila ma'am, sila mismo mangunay og adto sa inyong office or naamoy center nga pwede nilang mahulugan ana. As of the moment, for our peso fund, ang atong peso fund manggod is very new, so naalang siya panamo pwede pa lang ka magbayad sa SSS mismo nga among tailoring facility tungod sa program and Meralco bayad center. As of the moment, daghan man mig bayad centers na no for the contributions and the loan repayments, but for peso fund lang kay tungod bag-o pa siya, mo pa lang ang among natap ang Meralco along with our tailoring facility. Unlike the flexi fund, especially kaning mostly nato nga investors of the flexi fund are from Middle East, o man pinakadaghang, di ba, OFWs ang Middle East. Naatay ventaha. Oo, ang ventaha mo na mostly ang ilaha ditong bayaran good for SSS contributions, naka-incorporate man good ang difference good with flexi and peso. Sa peso separate payment gid siya. The flexi fund pwede ma-incorporate with your contributions, yes, as long as mo to not less than 200, and then kami na ang mubulag sa imong payment. O, basta as long as enrolled ka sa among system, dapat approve sa gyud ang imong enrollment. Kami na ang mo separate nga kani for your contributions, kani for your flexi fund. So mo difference sa peso fund o sa flexi fund. Daghan gyud ta og na discuss rong adlaw, very informative indeed. And then we don't have any more questions from the floor. Okay, so wa naman po tay oras, mangayo lang tag daghang pasalamat sa ato ang guest karon, og siguro pangayoan nato sila sa ilang mga closing statements. Okay, once again, we would like to thank you, for inviting us and giving us the chance to at least clear some areas, with regards to SSS benefits. Again, we invite you, especially the employers, we invite you to contact us if you have queries, if you want us to conduct seminars, if you want us to have an information drive within your premises, we can do that anytime. Of course, within the office hours lang po, no? Oo. Please do, para sa makatabang ta. The employer's obligation is always not only nga makaginansya, no? But nga dapat, they should look at the welfare po sa ilang mga ilang empleyado. So, we encourage employers to invite us para maka-impart mi sa unsay mga privileges of SSS. Again, daghang salamat. Alex. Yeah, so thank you kayo sa opportunity. We would like to thank ato ang Philippine Information Agency hand in hand with our AGIO para this is a perfect avenue for us para maka-spread sa information, because at the end of the day, kita tanan is we're looking for resolutions as well as kung unsa joy maayo betterment sa ato para sa atong welfare sa Filipino people. That's what we aim for. And also allow me sad to finally ask our members, not only nga available mi sa ato ang branches, you can also visit us at our website www.sss.gov.ph. Through our website, you can have an online registration para from there it would be more convenient on your end nga to view your premiums and remittances online. You can file salary loan applications there, and as well as our technical retirement. And daghan pa kaayong gina-offer ang ato ang website. You can also set an appointment through your web accounts. You can also like us on Facebook. You can email us member_relations@sss.gov.ph. Our national hotline is 253-0690, and our Cebu hotline is 505-9301 until 10. And you can text SSS at 2600. Daghang salamat. Nanay bayad, sir, ang pag-text? No, wala. Okay, so it's for free. Miss Amor, so ato na sigurong tapuson ang ato ang forum karong adlaw. We'd like to thank you for tuning in again diri sa ato ang AGIO PIA 7 forum. Kini na lang si Carmel Matos sa Philippine Information Agency, o kauban ako si Miss Amor Saludar. Maayong adlaw kanatong tanan.